Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Southwest monsoon o habagat ang padayon na nakaapekto sa kasadpang bahin sa Northern Luzon, samtang wala kita gi-monitor na low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Samtang diri sa probinsya sa Cebu, gubanan dapit sa Visayas, padayon kita makasinati og panagsang pagpanag-om ngadto na sa madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na mga pagulan, pagpanugdog og kilat labi na sa hapon ug sa gabi. Ug gahapon, nakasinati kitag kusog na pagbundak sa ulan ug naka-record kitag total og 24.2 mm nga pag-ulan ug tungod ana nakaabot na kita sa atong expected rainfall or expected average rainfall sa buwan sa Hulyo. Naalang gihapon ta sa rainy o wet season, busa sa mga mosunod na adlaw, posible lang gihapon ang mga kusog na pagbundak sa ulan. Para sa kahimtang sa atong hangin o kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa habagatang kasadpan, ngadto sa kasadpan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ng pagbalod ug ang ato ang wave height mag-range between 0.6 to 2.1 meters. Atong low tide unyang gabi alas 9:20 sa gabi gadunay gimubon nga 0.23 meters ug high tide sa alas 3:35 sa kadlawon adunay gitas-on na 1.05 meters. Ug para sa atong temperature range diri sa Metro Cebu 24 to 33 degrees Celsius, diri sa Bohol ug sa Dumaguete City 25 to 32 degrees Celsius. Ang Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius ug 25 to 33 degrees Celsius sa Iloilo City. Samtang diri sa Eastern Samar, 25 to 33 degrees Celsius, lakip na diri sa Maasin City ug 24 to 33 degrees Celsius sa Tacloban City. Katong nga temperature range, posible gihapon maghatag nato og heat index nga moabot og 40 degrees Celsius. Wala kita gi-expect na daotang panahon sama sa low pressure area o bagyo. Busa ang atong gi-expect na weather kutob na sa weekend, posible gihapon ta makasinati og init na padahon sa buntag ug mga patak-patak na mga pagulan, pagpanugdog og kilat sa hapon ug sa gabi ug temperature range nato between 24 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw mosilaw ug mas alas 5:32 sa buntag. Ugalang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sundaw sa mga social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.